Ya, patungkol ka ako dyan. Sige kong kuha niya sa J. Balik. Nausa man kaya? Ayaw to og lakaw. Haana ra ka. Hulat ako mo balik ko. Kaya atungkol lang ko sa atong kuan para ma-ayos naman talaga ito. Apit og wala pa rin sana. Agi! Yakat naman ka kuya! Kinsa man tong engineer titing sa balay? Engineer titing? Wala nimo. Kay imo ako nang gibaligyan ng yuta og balay. O saman. Kuan ka. Ayaw si Kon hato ta makusa sa balay. Hato agi. Yati ka dula pa may barako. Yati na kini tong iha. Ali. Ako na kimig po. Ali. Dali. Pagdali. Oh, sulod. Oh. Naas engineer atong sayo ni. Nausa din na ya? Patilom je, hawa sa diha. Ha? Hawa diha. Ani ra kuya? Magatuman yung kaje. Bali na anak, si Tipin hana. Bali na ani ra kuya. Nang bito bangko hato. Pagdali diha. Na. Lingkod na ni Pen. Pagdali. Oh, engineer. Nana si Tipin. Unsa man ang istoryang gibaligya ni Tipin ang amuang balay o kaniyuta? O siya mo'y kutan. Kasi siya man ang gabaligya. Unsa man ang istorya ha Tipin? Nga nang imong gibaligya ninyo ta og balay nga wala ka gapahibalo na mo. Kanang kakinahanglan na magkukwarta kuya. Among nabaligya na ako ni engineer. Abo ang kakabalo man ka nga kaning balay og yuta komone. Imong gibaligya. Kanang karaan na pabitaw ng balaya kuya. Akaraan kana ko kapakaw kana ko kinilas Pen. Asa naman ta mamuyo? Hadtong kalibunan. Pila pa'y baligya ni Mato Pen? Mahin po. Otro po kang dalog kwarta ka. Pero bahinan man po muna akong kwarta kuya. Bahinan paghilom di Tipin kabalo ka kaning yuta kaning balaya. Gikan pa rin sa ito mga katigulangan Tipin. Mga angin nakamatay na. Nya karon ibaligya nimo. Di ko musugot. Ug di ka musugot ya wala kay bahin. Ikaw may akong bahin no ng kalakiharon Pen. Akong bayaran ng yuta yang gibaligya nimo. Pila man? 5 million. Animal mang katipin pagkat ako kaya rong kwarta hapin. Asa naman ang 5 million ron? Ako kuan man kun kuya kanang akong kuha kay anang kwarta pen. Pangat bisag 1 million ra. Paghilom je. Asa naman ang kwarta ron Pen? Kanang nahurot lagi sugal sa kasino kuya. Animal mang kapin oy. Wag yun na bilibisang piso. Wala na ya, last na lamang tong gisipa nimo atong katungit me. Buwang kay di mo pinyatiya kapin. Usao naman nato na ron Pen. Undahan nila gani mo pangapiya kay aron dili ka nervyoson. Pag-unsa mali ko Pen mag-ambak-ambak ko sa kalipay to na 5 billion go pag kita. Balay ra bitaw na iya, importante buhi ta. Upat yun ka na ko ron Pen. Tagahan na lang muna kog isa ka adlaw para magpangipos sa inyong gamit. Dahil kinahanglan ugma wala na mo hanay. Kamatay si Kinsa mapugang ang balay sa mong kaguli yung balay. Dili na ni inyuhang balay. Ako anane. Mamahawa na taya kay gipahawa naman ta. Kung di pa tawag di mo na imong kabuhang Pen. Bisag mo kinausad di yung kumuhawa anay. Bisag magpinakyanay ka. Sige. Sugot ko. Ya. Dili mo ko na tong kaisog ani. Uli na ta. Kasi mo mong kapin rayo di pa tawag mo Pen. Ayaw pag-ingon ana engineer. Amuanin mo lang engineer. Ikaw